Problema ni mo kuya. Kasi problema. O ko problema. Maipit mo sa taana. Si Dungkoy ka kuya? Kasi dungkoy. Basta nung kuya. Nga oy. Awawa kiyo. Mula, may gani kuya, mula ka matumbes. Kasi itong bench. Kabatig na ang adto. Nga oy. Sas. Kapatig na ang nimo si tumbes kuya o. Nga, uy. Patay ko ani ba? Ba't si Kubi? No. Sas. Isa ka ron. Kakuya po. Alde. Ang parang may manang kabuli kuya. May manang kuya. Kasi problema. Ano kay problema? Naman kapubiyak. Kapubima kuya. Wala gali. Kapubima